na sa mong life, uy. Wait, speaking of boring. Na ako nauna-unaan. Saman. Basta ta. Ato na ta. Ato dito. Asa? Basta somewhere dito. Oh, okay. Ta. What? Asa man ta Nestle? Uy, Basta sunod na lang doon sa ako. Good. Pag sure nila SB ha. ngay mong papa dyan. Dugay pa na. Mo text ra to. Nga asa mang lingaw imong giingon ron, nga naman ta ari. Taysa, uy. Kay ba mo sa story sa yellow car? Wala. Ako na naibawaan kay katong story sa pinakaubos na room sa nursing. Kafa lagi ako nadunggan. Sa room. Dili ka na, uy. Lahi. Basta yellow car. Sa shuttle. Jud mo ka. Wala jud mo ka baluan ang story. Sikat man na diri. Ikaw rin nakaibaw. Nga naman. Ay, bisa. Mangis ako ka dito lang. Ihongay ko. Ay, gutom. Ay, kantin sa ka. Wait lang. Oh, hapit na ko. Okay. Oh, naabot na si mama. Okay, sige. Hapit na ko. Padong na ko tira. Bye.